Asa ka si mama no, wala magkalit diri. Uy ma, asa rin kagikan? Ay, namalit ko kasukat kay mga piko. Wala lagi ko nimo suguon ma, ikaw lagi ang namalit. Ay, kabalo na ko nimog sugoon kay maglangan-langan ka. Maria, kuha isa ko dito kadali kahoy kay mag-init kog tubig. Okay ma. Mga pido si mama, niya human kisuko ko niya pakuhag kahoy. Nakaganina, siya mo niadtog tindahan aron mamalit og asukar. Naunsa, kumplado naman noon si mama sa kuha nga mo isuguon mo adtog tindahan. Isa kaya akong bato no para masuguan ko niya, para makaadto kog tindahan. Ay, tama. Maria, kadugay ba ng kahoy kay mag-init na og tubig? Dara na ma oh. Mugahan na kay mga busa kog tubig. Sige ma. Karon, buhato na nako akong plano para masuguan ko. Paguan ko ning kape. Kay mga man daw to si mama. Kay para suguon ko niya paadto sa tindahan. Kay wa man siya matimpla. A few moments later. Asa man tong kape? Dili na jud na ko tubig ka. Mura magnapa to isa. Drama o. Maria, nakabantay ka diri sa kape? Unsa ma? Wala ko kabantay ma oy. Pangita diha. Wala jud ba? Unsaon ni ron, mga piko? Mamalit tay kag kape ma. Ikapoy naman ko sig balik-balik, uy. Ikaw na lang pamalit, be. Magpatik-atik ko be. Ma, dili ko maoy, init kayo. Na, ako na hinay imong papalitan. Nga perting inita. Sige na, tindog na diha. Misa Lirjo. Bi, kwarta ma bi. Utanga lang sa, balik lang dayon. Hala, naade sila clear lusyo bite diri o nagdula. Timingan ako oy, mo apil dai ko. Hoy, lingawan ninyo oy, papila ko ninyo bi. Lolo po si Maria, oh. Gisugo ka no. Papila Japon. Wala oy, gipalaag manggani kong mama. Naa na po na imong style nga gipalaag. Nya pagkahuman napason da itong pinalay. Maria, kung gisugo ka, palitasan ang gisugo sa imuha, tas balik lang diri ang. Say gisugo, nay pa mo buot-buot. Yan higani ko diri no kay makigdula ko sa inyo ha. Bantay bitaw ka. Sige, apil ka, ikaw alot ha. Uy, dudong pawis. Agi-agi, Roman. Apil diri sa mua. Kamay lang sa oy kay nagdali ko. Bahala ka! Unsaon, busy na magud kayo na si Dudong Pawik sa iyang mga hayupan. Kadugayan, magkambyo na mong nang si mong karabaw. Wala lang mo diha kay mulakaw na ko. Kadugay ni Maria, uy. Mabugnaw na dyan yung akong ininit tubig ba? Uy, naa si Dudong Pawix diri pa ingon, oh. Oh, no! Ako yung pangutan-on, bi, kung kahibalo ba siya asa si Maria? Dudong Pawix, kabantay kag-asa si Maria? Kang, si Maria, tuwa dito ay sa tindahan ni Brian. Kauban nila, Betty, Lucio, ug Nico. Nagdula sila lupa langit. Salamat, Dong! Kinig yung bataa, basta sugoon, magsigig hapit-hapit, karon lang ka. Tora, oh! Perting lingawa pa. Bantay lang ka karon ako mata ka. One! Kanakles, ikaw! Ayaw pa ni Guru Clear! Clear! Three! Unsa man? Unsa way paniguruhay? Claire, nas nang Marlene Claire. Lupa, langit, pal... Lupa, Clear, nakpan na sila! Kadali lang, Maria! Ah, unsa man na, oy, dakpan na sila ba? Di ka karong kabalos! Dali lang, Maria. Mainom sa big tubig! Umi. Wadyo may ayaw kadula ba? Kay manglakaw lang mo kalit. Muuli na lang, koy! Asa ang kape? Ma? Wadyo kay ayaw sugoon ha? Run.